karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Gabi naman di ay. Oh, hinman si Rodel. Waman si Denise akong tupad. Kapugnaw sa hangin nga misugat sa kong naong. Apli ang pultahan sa sala. Hain maka si Rodel. Mingaw naman din sa sala. Kinsa may nigawas nga wa manira. Unsarang humot. Nakaila ko ang pahumuta. Mauron ang kahumot sa panyong puti. Hiyasaya. Hain ka! Kinsa ka! Ablisap ang bintana sa sala. Medyo hayag ang gawas. Hain mo ka si Rodel? Nganong wa man siya sa mong kwarto? Kapugnaw sa hangin. Ako nang isira ang bintana. Ang pahumot. Naanasan. Ug muragikan sa gawas sa bahay ang kahumot. Anino sa tao ka nang naailawom sa kahoy? Kinsa man ka nang naailawom sa kahoy? Wasi maglihok. Tao ka na Ulandong lang sa kahoy. Milihok yun. Tao siya. Kinsa ka? Ngano na ka na ilawom sa kahoy? Hoy! Kinsa ka? Tao yun na. Kinsa ka? Carding? Ikaw na? Ang pahumot. Naanasap ang alim yun sa kahumot sa panyong puti. Kinsa man ka? Ayaw paglakaw! Kinsa ka? Hoy! Kinsa ka? Sabrina! Kinsa... Rodel, naaradi ka diya sa sud sa bay? Oh, anong nagawas man ka din Kasi may magasangpit. May tao, Rodel. Og migamit siya sa pahumot sama sa pahumot sa panyong puti. Unsa? Hain naman ang tao paingon. Dito napita sa kakahuyan. Surog balik sa bay. Ako nang susihon. Rodel, pag-amping! Wala si mamati na ako. Kinsa ka ang tao nga akong nakita. Hain naman ka ni paingon ng anino nga nakita ni Sabrina. Ang kahumot. Mao karon ang pahumot sa panyong puti. Kasi ito ba yung bahinas kakahuyan? Wala sa bang baho sa pamot. Ano sa maning dapita? Kadaghan na bas mga kibulong ang mga hitabo din Ay naman ni si Rodel. Manungwa pa man siya mabalik. Ay! Ma'am Sabrina. Oh. Ikaw na, ma'am. Loel mo. Nagmata ka pa di ay, lo. Ma'am Sabrina. Ay, wak ko makatuwag na yun. Ay, nga nung iya pa mang kasgawas. Bugnaw na kayong hangin din Ma'am Sabrina. Nigawas ko kay akong gipangita si Rodel. Wa manggod siya sa among higdaanan sa dihang nakamata ko, lo. Ma'am, ayaw lang palayo sa bahay. Loel mo, makapahibong kaayo. Ang bahin sa unsa. Kinsa man gid ang migamit sa pahumot o sa panyong puti sa apuhan ni Rodel? May migamit sa iyang panyong puti, lo.
Mo nga naabot kini dito sa atbang nga bungtod. Adunay tao nga mag-anhaan sa bungtod, Ma'am Sabrina. Husto kalo. Ang pangutana kung kinsa niya. Ug kinsa man ang anino nga akong nakitaan karon. Sigurado gid ko nga siya sab ang migamit sa pahumot nga. Oh, Ma'am Sabrina, sa sapa. Sa dihang naligid ko may mga tunob kong nabati nga nagpaduol na ako. Ug ang pahumot. Mao ni ako nasimutan, ang pahumot. kung mauna, Ang tao nga biduol nako sa dihang naligid ko ug posibleng midana ko sa payag. Ug ang iyang pahumot, mao ang pahumot sa panyong puti. kung maot ka na, ang tao nga miluwas nimo, mao ang tag-iya sa panyong puti. Buot mo bang ipasabot nga ang tao nga nakabilin sa panyong puti, mausab ang tao nga midani mo sa payag? Olo Elmo, tungod sa pahumot nga gigamit ini. Ug ni asa karon dinhi, ug gisundan siya ni Rodel. Uy, dili ka mamiligro sa Sir Rodel sa iyang pagsunod sa mga tao, Ma'am Sabrina. Unsa? Sabrina? Rodel, unsa naman? Nakita nimo ang tao? Wa. Dali na. Manood na ta sabay. Gabi na kayo. Lo. Niasabday ka? Ay, Ma'am Sabrina, ay sutihin na lang si Sir Rodel sa imong obserbasyon. Unsa? Nagtuo ka nga ang tao nga midani mo sa payag mausab ang tag-iya sa panyong puti. O Rodel, tungod sa pahumot nga gigamit. May laing may gamit sa panyo ni Don Romero, Sir Rodel. Ug ang maong tao, mao ang tag-iya sa payag nga ginadaan niya ni Ma'am Sabrina. Kung malagsi ka na Sabrina, uban nimi sa payag nga imong giingon. Sigurado ka nga makaya na nimo ang paglakaw paingon sa payag? O Rodel, tungod kay gusto kong mailhan ang maong tao. Sabrina, itudlo na lang kung hain kining dapita. Kay kami na lang si Carding ang mudumdum sa maong payag. Kinahanglan ako ang mutultol ninyo sa payag. Sabrina, Sir! Sir Rodel! Manglakaw ta? o Carding, kitang tulo si Sabrina ang manglakaw. Asa ba ta, Sir Rodel? Sa payag nga gidadaan sa misteryosong tao ni Sabrina. Unsa? Nanlakaw sila si Sabrina o Rodel? O, madam. Unsa ba ilang gilakaw? Ano wa man sila mananghid nako? Di lang sila gusto nga mahasol ka. Unya kay gusto man ko nga mahasol. Mamahaw na ka, madam? Asa lagi to sila paingon? Nagisgot pa to sila payag, madam. Doon ako na sila susihon nga payag. Nakinsa mapayag ang ilang atuon? Kuan, madam, wasab ko mahibaw. Ay kinahanglang mahibaw ka. Kay ako kung kang alalay. Busa kinahanglang imong dunggan alerto sa tanang mahitabo dinhi sa bay. Nya unsa man? Wa kay nakitang maligno karon? Oh. Ano mitiuro ka man diha? Unsa ba imong gitutukan sa suok? Wa man. Ayaw pamakak! Ang imong amahan, madam. Ang imong amahan ang ako nakita. Madami na hinay lang. Mapiang ka. Hain ang ako amahan. Usa iyang naong, usa iyang naong. Kuan, nagbarog na siya sa suok. Kinsa iyang gitanaw? Ikaw, madam. Tama! Tama! Madam! Madam, pag-iinay! Sabrina, okay ra ka? Okay na ko. Kung kutasan na ka, Ma'am Sabrina, pahuway lang una. Ayaw na. Doon lang kita sa payag. Oh, ha? Nara ang payag, Rodel. Oh, hala! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!